Morning guys, nakaroon sa akong amiga. Ako siyang kuhaon kay mangumprami karon mao ni ilang view diri guys sa balay nila. Diri ilang view, nice kay ilang view diri. Nanit la sa kinaibabuan kayo nga bukid. Escabarilaga first. Na akong amiga guys an awandot ko. Mo na siya. Ndot kay iyang view nga ri. Yahay kay siya, swerte kay siya okay iyang view. Grabe pagkanindot. As in, wala na siya makalupig. Nindot kay siya view. Makita niya ang sentro dito sa mua. Guys, no? Nindot kay iyang view diri. Ano siya diri? Balay. Balay na, nindot kay ilang kuan diri. Sila na siya pasani diri. Siyang dahul siya mong lugar. Hindi tapos ang panahon karon. Nagkudak-kudak po siya guys. Nagkudak-kudak ang akong amiga. Kudak pa more saan. Okay guys, thanks for watching. Bye.